sa tanang followers ani nga vlog, I Love Cebu. Nalipay mi nga nibisita mo diri sa among factory sa pinakasikat nga chicharonan sa Karkar, ang Juan Special Chicharon. Okay, so actually kami ang original maker sa spicy or hot and spicy flavor sa chicharon diri sa Karkar. And wala mo damha 2012 nisikat gid siya pag-ayo, as in mo siya bestseller sa among line of products niya. Halos na ng manufacturers diri sa Karkar, where I think 200 plus manufacturers sa chicharon, halos tanan ni sunod na sa among hot and spicy flavor nga mao nga nalipay po ko kay pride na namo. Unya kani among negosyo nagsugod ni siya way back 2012. Call center agent pa ko, akong wife kay nasa car rental. Unya atong time naninda kog chicharon, niangkat pa ko sa akong relative niya sa diyang siko pamaligya, nag-establish may kog maayong market kay may man ko maninda. Nakahuna-huna akong asawa, why not maghimo mig among chicharonan. Ang kanang Juan chicharon, Juan Special Chicharon, ang kanang Juan nga name is sa ako ng eldest nga anak, si Juan Carlo Gabriel. Siya among primerong anak. Unya among giname niya ang name sa among produkto, it's because ang Juan mura mo siya mo stand for og murag Pinoy, Filipino ba? Pinoy kistanan nga pangalan. So bahin sa process atong chicharonan, ang primero gid ana is mukumpra mi sa mga supplier, mid supplier na mo. Daghan man ni sila sa among i-canvas ug asay barato. Actually ang raw material is gikan sa gawas, imported siya. So mao na siya, gikan na siya na sa duha na ka klase, na pork skin katong panitra, ay ikaduha katong naitambok ug unod, mo tong special pork back fat. So ang process na is mura kag naglata. Primero, pabukal kag tubig, butangan nimong timpla, asin, and then inigbukal niya, tan-aw nimong lata na siya, hauno nimo siya, then i-half cook nimo. Half cook is ang second process. Mag-init og mantika, and then imo to siyang ibutang katong gilataan nimo. Magsige na siya buto-buto, imo lang ukayon pirme hangtod ma-brownish na siya, mura siya adobo, semi half cook ang tawag ana. So ana napunta laing stage, ang third stage is katong i-final timingon siya nga una siya haunon, dapat medyo ang iyang texture murag chinelas, anaon yung murag chinelas na ang iyang guma sa chinelas, ang iyang texture sa kubal. Mao na siya pinaka perfect nga timing nga haunon na nimo to. Ang fourth stage is kato nang magpainit ka, grabe ka init nga mantika. Unya inigtan-aw nimong init na kayo, ang may tabuan na is inigbutang nimo sa katong half cook. Musaka din na siya, mupop na siya. Mao na mahimo siyang chicharon. So actually lami siya pero perting kutiha trabahoon. Sa tanan namong mga suki ug sa tanang mga viewers ani nga vlog, I hope maka-visit mo sa mong stores. We have 4 outlets at this point of time. We have 1 in San Fernando, 3 in Karkar, 1 in Tanawan, katong sa Chong Sisters guys sa una. Ang kanang Tanawan going to Badyan. We also have 1 in Poblacion, Karkar, katong dapit sa bridge before ka makaabot sa Rotonda. Ug ang main factory mao ning nasa Lagang. Partly Karkar gyapon siya, pero lapas siya sa Rotonda padung Sibunga. So actually mura siya gaway ang among mga outlets. Alright, so amo sa ni siyang i-open for franchise, and I hope katong gusto or interested nga mo inquire about it, pwede nimong i-visit ang among page, which is Juan Special Chicharon. Dito niyo makita tanan namong mga bisita, mga artista, mga politiko nga niari sa mong tindahan. Okay, and also if ganahan mo order nami page, adtoon po ninyo ang page or i-message mi ninyo, or you can simply text us through 0933-392-1254 or 0923-615-6296. Okay, so manghinaot mi nga sa sunod nga mobisita mo Karkar, ayaw mo kalimot og drop by diri sa Juan Special Chicharon. Daghan tag kapilian nga mga delicacies diri kay chicharon, natay ampaw, mga chips, utap, tanan klase. Okay, so pwede po mong mutan-aw unsaon sa paghimo sa chicharon making. Special nga karon nga gi-appeal na tas itinerary sa ubang mga travel agencies ug sa Department of Tourism.
Okay, so we do hope na magkita-kita ta sa inyong pagbisita diri sa Cebu, especially sa Southern Cebu. Thank you.